Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Tapos sa unom kaadlaw, gidala ni Jesus sila si Pedro, si Santiago ug si Juan ngadto sa usa ka taas nga bukid, diin didto walay laing tawo gawas kanila. Og samtang nagtan-aw sila kang Jesus, na usab ang iyang panagway. Ang iyang bisti misanag sa ilabiang kaputi, nga walay bisan kinsa sa tibuok kalibutan nga makapaputi sama nini. Unya nakita sa tulo ka tinun-an si Elias og si Moises nga nakigsulti kang Jesus. Og mingon si Pedro kang Jesus, "Magtutudlo, maayo nga niya kita dinhi. Maghimo kami og tulo ka payag-payag. Usa alang kanimo, usa alang kang Moises, ug usa alang kang Elias." Nakaingon siya niini kay wala siya mahibalo kung unsa iyang isulti kay nangalisang man sila. Unya di ay panganod nga mitungha o gilandungan sila nini. Og may nadungog silang tingog gikan sa panganod nga nagingon, "Kini siya mao ang pinangga kong anak. Pamati kamo kaniya." Gitan-aw dayon sa mga tinun-an ang palibot apan wala na sila'y nakitang tao gawas lamang kang Jesus. Sa nanglugsong na sila sa bukid, gididaan sila ni Jesus sa pagpanugilon ang bisan kinsa sa ilang nakita hangtod ng anak sa tao mabanhaw na. Gituman nila ang iyang sugo apan nalibog sila kung unsa ang kahulugan sa gingon niyang pagkabanhaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pag-ampo. Ang pagkausab sa imong panagway, Ginoo, nagpamatuod sa tanan nga imong gingon sa imong mga tinun-an, ug nagpadayag kini sa imong tinuod nga kaluoy. Nagtabang kini sa imong mga tinun-an sa pagdawat sa sakit nga kamatuoran, nga ikaw magpakasakit, magpakamatay og mabanhaw alang sa kasalanan sa tanan. Luwasa kami o Ginoo gikan sa mga pagduha-duha tungod kay dili namo masabtan ang tanan. Ihatod kami gikan sa kahadlok paingon sa pagsalig. Hinaot nga mahitabo kanamo ang mahigugmaon nga kausaban among Ginoo. Tangtanga ang among pagduha-duha, kahadlok ug kabalaka, kung dili pun-a kami sa pagsalig ug pagtuo kanimo. Salamat sa pagpaminaw sa Ebanghelyo ug pag-apil sa pag-ampo alang karong adlaw. Palihog subscribe, like, share ug follow aron makaabot pud kini sa uban. Og nga bendisyonan ka ug ang imong pamilya sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.